everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa Gugma. Ibon, mahay mo ba? Ayaw hilapting akong asawa. Dili ni mo siya angay higugmaon, Arnel. Tungod kay hugaw siya. Oh, naa ka ng mga hulagway sa pinangga mong call girl nga asawa. Oh, nga nung misiga man ang mga mata ni mo, Arnel, dili ka makatuo nga kining imong pinanggang asawa, asawang naglunang sa lapok. Abi na gud ako mga picture god. Ayaw naghilabti sa yuta. Ipakita na sa imong bana kung unsa ka kahugaw, Lily. Lapok ka, Lily. Lapok. Mangingilad ka. Ayaw ko sagpa-sagpa. Panuhoy ka! Dili ikitagyan sa kong kinabuhi! Busa ina ko sa paa! Hugaw ka! Hawa! Dahil sa kinabuhi! Husto na! Ito ka di ka busa! Ayaw ka sakit akong asawa, ha? Arnel! Wala ba nagyapon ka ng pamihana? Hugaw naman na! Huwag mo ganito mahibaw kung doon na si AIDS, Arnel! Wag ko'y sakit! Wag ko'y AIDS! Limpyo na ko'y Yvonne! O gusto na kumuhaw at sa lapok kang gipuyan sa una! Di ka pati ka! Gidawat ko sa kumbana sa kumpaka ko! Bosa! Way katarungan dili ka mo dawat nga ako ang asawa si mong kasusya sa negosyo! Arnel! Wag ka mamahadlo kang masakit ka! Gihawas ko siya gikan sa lapok, Ibon. Gihugasan sa akong pagmahal. Kana ang importante alang nako, Ibon. O kang imong inahan, madawat ka niya kung unsa ning babayhana? Arnel, buhiin ang bukton ko! Ayaw iapin sa imong kalagot ni Lily ang akong inahan, Ibon. Kinilang ibutang si muna una. Uras nga may baw si mama bahin sa tinuod nga pagkatao ni Lily. Ikaw gyud ang akong basulod. Ug mao na unya ng panahon nga magbuwag-buwag ta. Arnel, dili mahimo nga magpadayon ka sa... Husto na! Husto na, Ibon. Ayaw ipamugos imong kaugalingon ako. Kay bisan mag-unsa pa ka, di ta ka mahimong higugmaon. Dali na, Lily. Panghipos na sa uban na itong mga butang. Bilyo, tabangin si Lily sa pagkuha sa mga butang. Ilabi ng mga gamit ni Mama. Mamaulit na syudad. Oo, sir. Oh, unsa na may resulta si mong kamaldita, day? Maayo ba? Nakuha ba nimo imong gustong kuhaon? Ang akong bana! Di ka mo tagam, ha? Nagtuo kang sagpa na kumahimo niyo! Miss Lily! Kung ganit, ikuto-kuto sa sibon! Mao na angay sa mga taong way butasan! Dato manunta, pero way butasan! Uy! Kasakit sa kuto-kuto! Miss Yvonne, surrender na lagi. Musuko lang yung kontra. Manuntok pa! Sorry ha, Sa unsa? nga mulaya sunta ko ganina. Maayo ra gyud nga naabtan ti ka. Kay kun wa pa, ambot lang. Kunong saon ta ka kumakit-an ta ka. Sorry sa bahay ni Lily. Mahimo ba? Ay nagisgot niya. Ha? Pero Mahimo ba? Di na ta magisgot niya. Gidawat na nako. Nga wa na siya sa akong kinabuhi. ha? Mora. Gidawat na nako. Nga wa na siya sa akong kinabuhi. Usa ikaw. Trabahua ang gibuhaton sa usa ka asawa. Gaya na gid usba. Nalayas-layasan ko nimo. Kasabot ka. Ang ambi. Si Yvonne man Bisan unsa pay rason. Bisan presidente pang mo papahawa nimo sa akong kinabuhi, ayaw gyud paglayas nako. Kay asawa ti ka. Nakadungog ka, ha? Nakasabot ka? Alagi! Ano sa kakusing-kasing kahe diha?
Sobra sa kada. Kung susubra, Maningka ka. di makakasabot. Ang sakit pa binay kong aping hagisag panivon. Nasingkahan pa dyan ko ni mo. Eh, ay nalang gud pagreklamo diha. Tabla na mo. Nasuntok man sa tunin mo siya. Dili mahimo ka mawa na ko si Ardel. Bogo siya! Bogo! Usa ka pampam! Usa ka pampam! Iyang gidawat ka usa ka asawa! Bogo ka, Ardel! Bogo ka! Ah! Ngano mas gipili man nimo ako sa kapampam kaysa nako! Kaysa nako nga limpyo og anak og tarong nga kaliwat, Ardel! Nganong anak ka magid sa taga-isla nga kondatan! Diyan na sa ospital. Tarungan na naong nimo. Kaya mukat lang na da. Tarong na bitaw na. Buhok nimo. Oh, Sudlay na bitaw na. magdrama na sa ka. Drama ba? Drama good. Nanukad lang gani ko diri. Ano dili gid makabantay si mami gikan ko gubat. Saman, naglibag ha pa niya akong aping. Napay gamay. Ako lang niingnan siya, oy, nga naligo ko sa dagat, niya, napangka akong naus na kong bato, tungod sa kakusog sa bawd. Bakak na sad. Sige lang good. Muro mo sa kag nag-blush on. Pikas aping nalay ko ang parampuwa. Sa badiha! Sa pagtarong na diya. Bahala na kung sa imong isulti ha. Ang importante nga di makabantay sa mama. Nga gikan kag away. Ay naman is Lolo. Wa pa man mauli. Dili mahimong mauhay siya abot kay kang Jigger. Oh, loo sa na. Natultulan ni mo ang bahay ni Arnel? Oy, suwi ko ba ko din siya kag. Sa una, suwi to kay ko eh. O wa man kayo mo sa bang ilang tapik, mo man lang gihapon. Nakaadto naman ko dito sa manuroy pa ko tao ba? Tao. Din sa sugad. Mao ba? Oh. Onya. Nakita ba ni Mas Dalia dito? Ay, mingaw. Mingaw man ang ilang mansyon. Nangutang ako sa ilang katabang, tuwa man dahil sila sa layo. Namakasyon. Unsa? Namakasyon? Mao nga, bagong kasal man kuno ang ilang amo. Mao nga, bakasyon ni, uban sa asawa. Asawa? Kinsa yung asawa? Parehas ba ngan? Lili. Dili. Nagpagkasal juga si Dalia kang Arnel? Hello, Mami. Kumusta naman ka? Nahuman na gyutang ko sa kong paway. Arnel, may mubag mo gawas na ko. Yes ma. May mo na ka makagawas pero mula sa tagpauli sa syudad. Ha? Sa ko'y mamaulig syudad. Oy, kinahangling ipadayon ninyo inyo honeymoon, Arnel. Dili na ma. Mamaulin ta kinahanglang matanaw ka og usab sa imong doktor gyud. Tita! Kumusta ka na? Uy, tita. Nabalakag ko sa imong kahimtang, uy. Kumusta naman ka? Oh, ani okay na ko, Yvonne. Inigawas ni mo din, tita. Magpa-loud ta, ha? Yvonne, Arnel, nag-abang ko gyate. Ato isuri sa loud si Tita Corazon. Di ba ganahan man ka nga mo sakay og yate, tita? Oo. Sige. Sige, Arnel. Magpalaod ta. Pero, Mami, kinala makikita ko Dr. Ugma. Kay murarabag, mabdus ko. Nagduda kang mabdus ka, Lili? Lili?
Oh, mami, murag kong mabdos. Murag makakita na yung kasi mong apo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!